Nagiging Cesar, may mo sa kabantagon, kumusta sa all family, may mo sa kabantagon, sa tanan nga makabanay, Gavalis family. Good morning atong ng Victor Oban sa tanan nga mga kaigsunan kay Galaan. Elio family, may mo sa kabantagon, kumusta kamong tanan. O gatusab sa abang family nga itong luloy tata, may mo sa kabantagon. Nga nanay naram sa kabantagon, Ibarra family. Good morning ato kang Royal Analisa Oban sa tanan nga mga kaigsunan kay Galaan ug sa tanan nga mga minahal nga mga kabataan. Nga to sa Fair family, may misang kabantagan itong Dario Aileen, Escobar family nga itong Dolores Mating, Idagno family nga itong Jigger Linder Trench Range, Ayunan family nga itong Luigenday, Mulanta family nga itong Totoso sa Sweetie family, nga itong Matsigiliban sa Tanang Makabatano nga itong Danilo Kabagtulan, si Lucia family, nga itong Kailan Margie Kamayan family nga itong Sandro Almag, Gumabon family nga itong Noel, Mantak family nga itong Edgar, Kelisa family nga itong Nang Bibi Lablaban siyang mga kaigsunan, Langkasan family, may misang kabantagon itong Mami Kumpasan family nga itong Jojo ban sa tanan nga mga kabanay mga kaigsunan. Rodriguez family and Palad family, kumusta? Uban sa tanang maginikanan mga kaigsunan o kabanay. O sa tanan nato mga kaigsunan, mga barangay official law enforcers, kapulisan, kasundaluhan. Kotob sa mabot nitong kahimanan. Good morning. Happy viewing sa Matagusa. Happy listening. O welcome na itong programa. Morning Prayer Edition Online Coverage. Also, happy listening usab sa itong mga co-workers, mga kaas Davao nga nagsugod og kadlawon pa, alas 4 pas kadlawon nagasugod na. May sa kabuntagon sa tanang mga anchorman. Sa kaas Cagayan de Oro, alas 4 pa lang sa alas 5 sa hapon. Sa kaas Manolo, alas 5 pa lang sa alas 6. Kaas Davao again, alas 6 pa lang sa alas 7. Ang kaas Bohol, alas 7 pa lang sa alas 8. Kaas Cebu, alas 8 pa lang sa alas 9:30. And also kaas Camiguin, alas 9:30 pa lang sa alas 10:30. O sa tanan nga mga kaas community, kaas Valencia, kaas Negros, kaas Zamboanga. Kumusta kamong tanan ang ginamagapanan uban ni Pastor Alberto Osiman, kaas Manila. Kumusta kamong tanan og sa tanan nga mga kapastoran nga diin nagpagamit sa bulaton sa Ginoo. Maayo may sa kabuntagon og kumusta kamong tanan ang ginamagapanan sa Matagusa. Uban sa tong mga opisyalis under sa Association Ministers and the Philippines Incorporated. Maayo may sa kabuntagon, kumusta uban ni Pastor Alfonso John Bangas. O sa mga gipanalanginan sa Dios, gidihugan sa Ginoo. Uban sa iyang pagpaningkamot nga din magagader sa tanang mga katawhan, mga karnero under sa Association Ministers and the Philippines Incorporated. Kumusta kanimo Pastor John Bangas. Uban sa ibang tibok panimalay. Uban sa tanang mga opisyalis, good morning kaning tanan ang ginamagapanalangin Regional Supervisor, National Evangelist o mga Board of Trustee, mga District Presbyters o sa tanang mga kapastoran. May sa kamuntagon, kumusta kamong tanan ang ginamagapanalangin. O galang sa itong mga pagpamusta mga kaigsunan, sa itong mga minahal mga kaigsunan, mga listeners na kadayang mga kanasuran, good morning sa itong regular page, sa itong Morning Prayer Edition Online Coverage page. O nga ito kong Mr. Naida, good morning ka ni Mr. Naida. O gaduna na tayo mga nangahide nga mga komento mga kaigsunan, ihan na nato na mahatagag pagtagad sa inig ka-replay na mga kaigsunan. O kang Sister Naida Grote, happy bin ka ni Mr. Naida. O kang Sister Bibi Urapa Busano, good morning ka ni Mr. Bibi. Ang ginamagapanan sa tanan yung mga sign of life, sign of praising. Ang ginamagapanan Sister Jennifer Taps, good morning ka ni Mr. Jennifer Taps. Ang ginamagapanan ka ni Mr. o ang Sister Ana Serco, good morning ka ni mo Sister Ana Serco. Tagan ka kanunay sa Dios sa kusog kabaskog di mapanahon na panalanginin ka kamong tanan sa Dios. Also kang Sister Bibi Rapa Busano, okay? Sister DC May Manyaga, good morning ka ni Mr. DC. Ang ginamagapanan ka ni mo ning mapanahon na. Tagan ka kanunay sa Dios sa malipayon nga kabuntagon o panalanginin ka kanunay sa Dios. And also Pastor Alberto Osiman, matod pa niya magandang umaga po, Pastor Elias Luot, sa mga magigiting na taga-subaybay na gawain ng Panginoon Jesus. Sumaating lahat ang mga pagpapala ng ating Diyos na buhay at tuwa at dakila hilabihan pagkanindot. Magandang umaga kanyo, Pastor Alberto. Siman pagpalain kayo ba kasama ng ating mga kapatiran dyan sa Luzon. Magandang umaga po sa inyo, Pastor Alberto Siman. Also, Sister
Si Brother Alan Toyor Belcisira, good morning sa itong mga kaigsunan di adapit sa Amorosal sa Misa Misorintan. Kaban sa itong mga kaigsunan di mga Nazareno family. Oy family, good morning. Kanto kong Jerlyn, good morning kaning tanan. Uban sing mga ginikanan mga kaigsunan. Happy being kaning tanan ang ginamagapalan ning mga orasa. Also sa mga Gamlot family, good morning sa Oy family, sa Toyor family. Og sa tanang mga kasilinganan, good morning diya sa Morosal sa Misorintalo ban sa tanang mga barangay official diha. Mayo may isang kabuntagon kaning tanan ang ginamagapaling kutob sa maabot sa kaymanan ni Brother Alan Toyor. Panalanginan sa Dios. Mayo may isang kabuntagon. Happy listening kaning tanan. And also kang Sister Nita Rosas Ibabakol, good morning kanimo Sister Nita ang ginamagapalan kanimo ning mapanahon na uban sab sa Mr. Dali. Good morning kanimo Sister Dali. Ang ginamagapalan ni tagang kakanunay sa kusog kabaskog sa atong Dios. So panalanginan kakanunay sa Dios. Okay, salamat kanimo Mr. Nita uban Mr. Dali ang ginamagapalan ni. Also kung Brother Alan Toyor Belcisira mato ko ni may buntag tanan o kanimo pastor. O Elias uban sa imong pamilya o sa mga viewers. Okay, ang Dios magapanalangin kanatong tanan, dalaygon siya sa walay katapusan. Amen. Okay, nanahilabyan pa kanin at makaigsunan ang Ginoo magapanin kaning tanan. And also kang Alan Toyor Belcisira, okay, matupatan kayo Alan Toyor, okay, kang Sister Otler Yenes, ang atong testifier karon. Good morning kanimo sister, ang Ginoo magapanalangin kanimo. Usab siya sa mga programa sa live streaming nga din sakop siya ni Pastor Jesus Apilo. Inana kanindot makaigsunan. Good morning kanimo Sister Otler Yenes. Ang Ginoo magapanin kanimo uban sa imong tibok panimalay. Panalanginan ka kanunay sa Dios. And also kung Brother Alito Belcisira, salamat Pastor Roberto Siman Luigi Baratas Carias yung pangapashout out LG Love Joy Baratas Carias. Okay, kang Sister Naida Igrotes matod pa sa akong kasing-kasing ginatipigan kong mong pulong aron dili ako makasala bato kanimo. Praise the Lord, holy name Lord, and thank you for this day in your life. Big love. Good morning to all viewers and listeners. Good morning Pastor Elias Lutaos ug sa tibok mong panimalay. Ang Dios magapanan kanatong tanan. Labihan pa kanindot. Happy being kanimo Mr. Naida Igrotes suban si mong tibok panimalay panalanginan kanunay sa Dios ning mga panahon na tagan mo kanunay sa Dios sa kusog kabasko. And also kang Pastor Alberto Siman si Roger Lindahay. Good morning Sister Naida siyang sign of love. Ginny Pulyam siyang pasyata ni Pastor Alberto. Si Ana Sorco. Morning po Pastor Elias Lutaot sa lahat ng glory to God. Hallelujah. Okay, salamat kanimo Sister Naida ang Sister Ana. Panalayan ka kanunay sa Dios og Sister Naida. Okay, Alberto Siman siyang pa-shoutout kang Lady Erin. Okay, kang Grace Gansans Himina. Okay, salamat. Happy being kaning tanan. Kang Brother Alan Toyor Belcisira matapas ni Ginny Sister Ginny. God bless. Okay, salamat kanimo Brother Alan og ang tinod nga pangalan ni Otler atong tuan Sister Ginny. Okay, kang Pastor Alberto Siman siyang pa-shoutout kang Sister Mona Himalao. Good morning kanimo Sister Mona. Panalangin ka kanunay sa Dios ni mga orasa. Pansi mong pinalanggang kapikas. Ang Ginoo magapanalangin kaning tanan. Also kung Pastor Jimuel Bering atong Kas and Corman. Sa kabatanon sa Kamigin. Good morning kanimo Pastor Jimuel. Panalanginan ka kanunay sa Dios. Usab sa puwersa dapit sa ingog. Murag nagbahin-bahin sila. Lima panahon ng mga kaigsunan. Good morning sa atong mga kaigsunan sa Ingog City. Ng mga anchorman, anchorwoman. Labihan mga madasigon usab. Sa kinabuhing Kristohanon, Brother John Tanasas ang Ginoo magapanalangin. Okay, happy being kanimo Pastor Jimuel Biri matupagod. Glory to God. Good morning and God bless brother and sister in Christ. Pastor Elias, God bless you. Okay, salamat kanimo Pastor Jimuel ang Ginoo magapanalangin kang Imjon Sanitigan sa pasarata ni Pastor Alberto. And also kung Pastor Edgar Amores Perez, magandang umaga po Pastor Elias at sa buong mong pamilya at sa lahat ng umibig sa gawain ng Diyos sa pamagitan nining tulumanon mo Pastor. Magandang umaga sa lahat ng mga kaparintihan kay Kristo sa loob at labas ng ating nasod. Ang Panginoon ay magpala sa ating lahat. Okay, salamat kanyo
Pastor Edgar Amoris Perez panalangin ka kanunay sa Dios. Also kang Pastor Alberto Simasa Angel Araw ug si Angel Bright, okay, si Bright Brelios Elio, okay, kang, okay, salamat, happy bing kaning tanan. Lisa, yun ang good morning kaning Mr. Lisa, o kang Star Jima, Nazareno, good morning, Brother Elias, o sa tibok mong pamilya, o sa tanang mga viewers, happy Monday sa tanan, God is good all the time. Okay, salamat kaninyo ang ginamagapanan kanimo, o kang Star Lisa, yunan, mayang buntag, Pastor Elias, ultawag sa mga viewers, God bless us all, okay, salamat kanimo. Sister Lisa Yunan o kang Pastor Edgar Amoris Perez, magkumusta sa mga Oy family sa Oroquita City o sa lahat ng Perez family o sa Sabal family o sa Tampo family dyan sa Sinampungan Aluran, Misamis Occidental. Okay, magandang mayang buntag sa tanan nato makaigsunan sa Aluran, Misamis Occidental ang yun magapanan o kang Brother John Villamo. Mayang buntag kaning Brother John o bansa mong pagpaningkam at pagpanimbasog yung mapanahon na panalanginan ka kanunay sa Dios o sa tanan nga mga pasahero nimo panalanginan kanunay sa Ginoo. Matod pa niya, good morning Pastor Elias og sa tibok mong panimalay ingon man sab sa tanang kaigsunan all over the world og sa tanan ka church meet, happy viewing everyone, God bless us all. Okay, salamat kanimo Brother John Villamor ang Ginoo magapananin kanimo ning mapanahon na og kang Rakwad Pungi Celestina, good morning kanimo Sister Rakwad panalanginan ka kanunay sa Dios ning mapanahon na og also kung Sister Gisa Torrigosa, okay, sa sign of love, okay, ang Ginoo gapanin kanimo Sister Gisa, sign of raising, okay, dalaygon atong Ginoo og kang Rakwad Celestina, good morning Pastor Diaz og sa tanang viewers, okay, good morning usab kanimo Sister Rakwad ang Ginoo gapanin kang Otler Yines, okay, matupre amin, okay, ang Ginoo gapanin kang Pastor Edgar Morris Perez, okay, sa mga sign o kang Sister Michelle Rosas Olapi, good morning kanimo Mr. Michelle. Ang ato karong maghatag og special song, Sister Michelle Rosas Olapi, nga usab sa mga nagapaningkamot alang sa kaymayan sa atong Ginoo. Kombinasyon siyang pinlanggang kapikas, Brother Nestor Olapi, man silang maginikanan mga kaigsunan, nga ni mapanahon na kauban usab sila, nga nagapatalingog sa pulong sa Dios. Good morning sa mga Olapi families, sa mga Ibabakol family. Good morning kaning tanan ang Ginoo magapanalangin sa mga empleyado sa video glass supply, mga customer, ang Ginoo magapanalangin og sa mga empleyado isipti kanunay sa Dios, proteksyonan sa Dios kanunay. Hilabihan kanindot makaigsunan ang proteksyon sa Ginoo. Og also kang sa imong sign of love, salamat kani Mr. Michelle og sa imong sign of blessing og kang Sister Yenes, matod pa amin og kang Sister Gisa Torrigo sa matod, praise the Lord. A blessed Monday morning kaninyong tanan diha. Pastor Elias, and to all viewers, keep safe always everyone, God bless us all. Okay, every gising is a very big blessing. Labihan kanindot makaigsunan, happy viewing kanimo Mr. Gisa Torrigo sa Ginoo magapanalangin uban si mo butan usab mapinalanggaon nga kapigas pananing kanunay sa Dios. Pastor Edgar Amoris matupag, God bless sa lahat, magandang umaga sa lahat. Okay, salamat kanimo Pastor Edgar. Kang Sister Janice Diokino, good morning kanimo Mr. Janice uban si mong maginikanan panalangin kanunay sa Dios. Og Brother Don pala sa may buntag sa tanan. Okay, salamat kanimo Brother Don, panalangin ka kanunay sa Dios uban si mong tibok panimalay. Brother Nestor Lapi, praise the Lord o mayong buntag Pastor Elias uban sa imong pamilya bisan pa man sa mga viewers, ang Dios magapanan kanatong tanan. Okay, salamat kanimo Brother Nestor Lapi ang Ginoo magapanan kanimo ning mapanahon na uban si mong tibok panimalay og sa tanang mga empleyado sa video glass supply panalangin kanunay sa Dios. Mayel kapresente sa banto, good morning kanimo Sister Mayel, happy viewing kanimo sa imong sign of love, sign praising ang matod pa niya. Mayong buntag Pastor, okay, og na hide. Mayong buntag Pastor og sa tanang praise God bless everyone. Okay, salamat kanimo Sister Mayel kapresente sa banto. Kang Sister Rita Doraemon bihag matod, good morning sa tanang mga viewers, listeners. Og ilami na jud kanimo Brother Elias uban sa imong tibok panimalay, God bless. Okay, salamat kanimo Sister Anita Doraemon bihag ang Ginoo magapanin kanimo ning mapanahon na mga kaigsunan, mga kaigalan na kanindot mga kaigsunan gani mapanahon na ang atong pagkinabuhi kita uyon sa kabubuton sa Dios. Og usab sa atong mga kaigsunan nga nagasunod sa pinagi sa Obey Speech sa Sister Vivian Sulib, happy being kanimo Sister Jennifer Tabs og kang Joe Anthony Bono, good morning kanimo Brother Joe Anthony Bono, panalangin nga kanunay sa Dios uban si mong
buutan mapinalanggan usab nga kapikas tagan kanunay sa Dios sa kusog kabaskog tibok panimalahin na nahilabihan kanindot mga kaigsunan nganing atong mga kaigsunan sa nakadayang mga dapit kanunay ang Dios magapanalangin. And also kung Mr. Bibi Rapa Busano matud pa good morning Pastor Elias utawag sa tanang viewers dalaygon ang Dios walay katapusan. Hallelujah. Okay, salamat kanim Star Bibi o kang Star Jennifer Teps matud good morning Pastor Elias lutaw. And to all viewers, God bless everyone. Okay, salamat kanimo Star Jennifer Tab, Sister Bibian Solipter, mayong buntag sa tanan viewers o kanimo Pastor sa Elias uban sa imong pamilya o dalaygon ang atong buhi nga Dios sa tanang panahon. Praise the Lord. Hallelujah. Nanahilabihan happy wing kanimo Mr. Bibian Solipter nga nasa Luzon. Good morning kaning tanan Star Bibi Rapa Busano sa imong sign. Labog sign of praising ang Ginoo magapanan. Also kung Sister Aida Pilisara Amonso Lubas, good morning kanimo. Sister Aida, panalangin ka kanunay sa Dios. Sister Bibi Rapa Busano, okay, salamat sa iyong mga sign o kang Sister Ana Circo sa iyong sign of praising ang Ginoo magapanan. Matur pa ni Sister Jennifer Taps, hallelujah Lord Jesus, praise God. Okay, Sister Ana morning po Pastor sa lahat ng mga viewers, glory to God. So umagang ito, hallelujah. Okay, salamat ka ni Mr. Ana o kang Brother John William Marshall Kaport nga itong igsoon nga nakaroon sa Japan. Matur pa niya, mayong buntag Pastor Ingon Mansab sa imong pamilya o sa viewers. God bless us all. Okay, salamat kanimo Sister Marshall Kaport o kang Sister Julita Baez. Matapang good morning Pastor Diaz Lutan your family. God bless. Okay, salamat kanimo Sister Julita Baez, panalangin ka kanunay sa Dios. And also kang Laila Akopi. Okay, good morning kanimo Sister Laila, ang Ginoo gapayon kanimo ning panahon na katagan ka kanunay sa malipayon nga kabuntagon. Uban sa mong pinalanggang kapikas mga kabataan kaigsuonan. Also Sister Susan Ranolo, good morning kanimo Sister Susan. Good morning good morning everyone. God bless us all. Okay, salamat kanimo Sister Susan, panalangin ka kanunay sa Dios ning mga panahon. And also kang Sister MM Olapi, good morning Pastor, and God bless us all. Okay, salamat kanimo Sister MM Olapi, hatagan ka kanunay sa Dios sa kusog kabaskog panalangin ka kanunay sa Dios ning mga oras sa mga kaigsunan mga kaigilan katungod kay ang Ginoo kanunay wala may distansya sa Dios o bisan nato mga kaigsunan ana sa Los Angeles o sa nagkadaiyang mga dapit sa kanasuran o inanahilabihan kanindot mga kaigsunan ang Ginoo magapanalangin ning mapanahon na o ning takna sa kabuntagon mga kaigsunan. Og dalaygon atong Ginoo sa tanan natong mga kaigsunan nga ning mapanahon ng ana kanunay okay og si matod pa ni okay happy viewing usab ni Agnes okay sa iyang kuan si Pastor Danilo Bagay na Miss Robert Polumok South Cotabato. Okay sa natong mga kaigsunan diya sa South Cotabato, happy viewing kaning tanan maing buntag kaninyo uban sa inyong mga kaigsunan diyang dapit ang Ginoo magapanalangin. Og dalaygon atong Ginoo sa tanan natong mga kaigsunan. Okay, ning mga oras sa mga kaigsunan mag-aampo kita lang sa pagsugod ni atong bulaton. Kanimo labing gamhanan silimbahon nga Dios walay katapusan. Salamat kay Ginoong Dios imong gugmang grasya. Salamat Ginoong Dios nga ikaw naguban nagatabang kanamo. Kani mapanahon na nga ikaw uban sa matag usa kanamo tabangan og tabangan mo kaming tanan. Ngani mapanahon na makabarog kaming malikon makalahutay kami. Salamat Ginoong Dios sa kabuntagon nga mo kaming gimata. Taliwala sa imong pagkatulog sa pagpahulay sa halalom nga kagabion. Nga diin ana ang kalinaw kahusay sa imong kinabuhi. Nga hantod ni mapanahon na malipayon kami magadalayg diha kanimo. Malipayon kami magapamalandong sa imong mga pulong, malipayon kami nga kanunay magasunod sa imong pagkamaayo, magasunod sa imong pulong balang espiritu nga mo'y ka naka-occupy sa mong kasing-kasing tabangan og tabangan mo kaming tanan uban sa mga kaigsunan sa nakadayong makanasuran sa nakayong mga dapit panalanginan mong tanan gani mapanahon na ginudos lipayon mong matag usa ning mapanahon na ginudos katong adunay kaugas pag-alagad ning mapanahon na mabati og kalipay kadasig ning mapanahon na kay ikaw lamang ang Dios sing maggahom sa kanunay, ikaw ang Dios magtatabang sa kanunay. Pasindunggan ikaw, pasalamatan ikaw ning takna sa kabuntagon imo ang kay man kanan sa ulay katapusan, pinagsimgamhanan ngalan sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, dalaygon atong Ginoo. Salamat ning mga oras sa mga kaigsunan. O
Pastor Alfreda Basan, good morning kanimo Pastor uban sa imong tibok panimalay panalayan kanunay sa Dios ni mapanahon na. Okay, dalagon natong Ginoo. Also, happy being ato kang Imjon sa Nitigan. Matupang good morning Pastor Elias. Lutawag sa katanang kaigsunan. Kudiya sa Ginoo, God bless us all. Okay, salamat. Ang Ginoo magapanan kanyo ning maorasa. Og dalagon natong Ginoo ning maorasa makaigsunan. Nga ato nasad nga hatagan o ang mga pagtagad ang mga pag-awit usab alang sa kaymayan sa atong buhi nga Dios kaning mapanahon na makaigsunan nga ang atong kinabuhi kinahanglan nga kanunay kita nga magadalay diha sa atong Ginoong Hesukristo. Kanunay na nga atong unsay gihatag sa Dios nga kahigayunan, unsay gihatag sa Dios, gipiyal sa Dios, atong idahig kanunay sa Dios. Kung katagan man kita tingog, tagan man kita sa mabutang atong pasalamatan ang atong buhi nga Dios. Kaya ni mapanahon na makaigsunan nga kinahanglan gyud nga kanunay kita magadayeg sa atong Ginoo. Okay, dalaygon atong Ginoo og sa atong usab karon nga magahatag og mga pag-awit sa atong Ginoo. Atong igsoon Sister Michelle Rosas Olapi nganing panahon na usab sa mga madasigon nga nangalagad sa atong Ginoong Hesukristo. Manay na kanindot makaigsunan nga ning mapanahon na nga ang atong mga pagdaig, atong mga pagpasalamat diya lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Manay na kanindot makaigsunan nga kanunay nato himayaon ang atong buhi nga Dios. Kanunay nato pasidunggan ang atong buhi nga Dios kay siya man ang naghatag kanato kay gayunan. Siyang naghatag kanato hangin o kahayag sa adlaw nga kining tanan libre. Wala gitag gipabayad. Kung ang tao pa, kung gikan pa ni sa tao, labihan ambot lang kung makabayad baka kita. O kanang hangin lang atong gihinlok matag adlaw. O kung gihatagan kitag biling na ambot lang kung makabayad bata. Ang kasiga sa adlaw kung gibilingan kita na ambot lang kung matag katapusan sa bulan kung di ba ta makatago kay daghan na kag bayranon. Pero diya sa Dios gihatag kining libre. May labihan kanindot makaigsunan gihatag nga libre sa atong Dios para kanunay kita magadalay ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Ina kanindot makaigsunan pagkamay makaigsunan nga ang Dios gud maayo kanunay. Muna kanunay natong daygon pasidunggan. Kaya sa atong Ginoong Hesukristo na ang tinod nga kabulahanan kalauman sa sakataong. Muna ang iyang pulong ingon sa balang kasulatan na himo kinitong landag. Nahimo nato kining gabayan, nahimo nato kining lamparahan. O kung ang pulong sa Dios kanunay nato ginatibigan sa atong kasing-kasing. Ingon ang balang kasulatan nga aron dili ako makasala bato kanimo. Inana kanindot mga kaigsunan. Og na nakaron sa pikas linya ang atong igsoon Sister Michelle Rosas Olapi kani panahon na magadalay siya sa Dios pinagi sa mga pag-awit. May buntag kanimo Sister Michelle? May buntag Pastor Elias, may buntag sa kanan. Okay, padayon na lang sa paghimaya pinagig mga pag-awit. Praise the Lord. Ang halaran akong buhi nga Dios may isuon ng mensahe para sa atong tanan. Play by USB drive.
Okay, atong gisita pa, Sister Michelle. Okay na na. Okay, ato sang ulat-ulatan mga kaigsunan kay okay na na. At ginaplastar pa mga kaigsunan ato sa ulat-ulatan kadyot mga kaigsunan. Kay ginaplastar pa ni Sister Michelle. Okay, salamat kanimo Sister Michelle ang ginom kapanan kanimo uban sa imong tibok panimalay panalangin kanon ay sa Dios. Okay, dalay ko atong Ginoo, salamat sa atong igsoon Sister Michelle, labihan kanindot mga kaigsunan ang alawiton alang sa kaymayan sa Dios nga diin ang atong kinabuhi o dito niya sa langit wa nay kasakit wa nay mga luha nga moagay labihan pagkanindot mga kaigsunan ina kanindot nga diin kun mulampos kita kung mupadayon kita sa kinabuhing Kristohanon, muna nga wa nay luhang moagay sa atong mga mata. O, ingon pagid sa balang kasulatan, kung aduna na may luha sa kalipay, ang Diyos pagi magkapahid sa atong mga mata. Ilabihan pagkanindot mga kaigsunan. Ina kanindot nga kung ang tao mupadayon alang sa paghimaya sa atong buhi nga Diyos, mupadayon alang sa pag-alagad sa Ginoo,
muna nga anaa ang tinod nga kalampusan kahimayan sa atong Ginoo. Okay na nakaon sa pikas linya nga atong igsoon Sister Otler Jenes o sa iyang real name is Jenny Reloto. Good morning kanimo Sister Jenny. Amen. Good morning sa tanan o sa tanan nga viewers, no? Hallelujah. God is good all the time. Salamat kayo, Pastor. Good morning kayo, Dira, Pastor. Salamat sa pribilehiyo nga gihatagan ko nimo og panahon nga maka-testify, no? Praise God. Sa tanan nga viewers, mga igsoon, isang mapagpalang araw sa ating lahat, no? Praise God. Bisaya siguro yung tanan. Praise God. Magbisaya lang ta, mga igsoon. Salamat kayo, mga igsoon, nga ako gihatagan ko privilege sa atong pastor diri sa online, mga igsoon, nga makahatag pud tag testimony. Praise God. Nga bisan pa man tuod, mga igsoon, online lang ni mga igsoon, pero I'm so blessed nga na gihatagan ta, mga igsoon, og pribilehiyo nga makatestify kung giunsa ta sa Ginoo, pagbag-o giunsa ta sa Ginoo nga karong oras sa gigamit na ta, mga igsoon, ug nakahibalo na ta sa kamatuoran. Praise God. Ug pasensyain lang ninyo, mga igsoon, kung medyo paus ko kay to God be all the glory, mga igsoon, ang Ginoo nagapamuhat kanako ug dili pud nako kawangon ang mga imbita, mga igsoon, nga mo bisita sa uban mga simbahan. Praise God. Ako pong i-greet, ako ang ninang Daraan, ninang Tatiana Apilo, uban sa among pastor, Jesus Apilo. Praise God. Salamat kayo, maayong buntag, ug sa akong mga ginikanan diriya. Praise God. Magsugod na ko, mga igsoon, kung sa akong testimony, mga igsoon, kung giunsa ko sa Ginoo paggamit. Praise God. Katong 2020, mga igsoon, pag-abot sa epidemya, mga igsoon, diha ko gigamit sa Ginoo. Praise the Lord. Abi na ako, mga igsoon, og kay wala ko plano, mga igsoon, nga magpagamit ko sa Ginoo. Pero sa diha, mga igsoon, nga nagpakita ang Dios kanako, mga igsoon, sa usa ka panan-awon, haleluya, nga naa ko, mga igsoon, sa usa ka altar nga nagawali ko, mga igsoon, ug ang nakita nako, mga igsoon, mga tao nga layo sila kaayo sa akoa, pero glory to God, mga igsoon, tan-aw nako, ako ray isa. Praise God. No, tingala ko, mga igsoon, nangayo kog sign sa Ginoo, Lord, unsay imong buot ipasabot ni ini, nga bisan pa man kanako nga naa ako diri sa Saudi, imo kong gipadalan ini nga mga panan-awon sa akong kinabuhi. Wala ko magdahong, mga igsoon, mga pila ka adlaw gigamit nako sa Ginoo ug nakahimo ko sa pag-live. Daw makaingon ko, mga igsoon, nga nagdamgor ako. No, nagdamgor ako kung unsa gid ang Dios nga nagapamuhat sa akong kinabuhi. Kay unsa ra gud ko, mga igsoon, kung sa ako alang niya ingon lang gid ko, mga igsoon, nga member ra gid ko sa simbahan. Pero tingala ko, mga igsoon, nga naabot ko sa Saudi, dili naman noon ko gigamit sa Ginoo. To God be all the glory. Mao, mga igsoon, hallelujah, ang dili mahimo sa tao, mga igsoon, dako kay kahimuan sa Dios. Walay dili mahimo sa Dios tungod sa iyang pagkamaayo. Hallelujah. Tungod sa ako ang nagabuhat kog live, mga igsoon, dili na ako ang kaugalingong kagustuhan, mga igsoon. Dili kagustuhan sa Ginoo nga ako mo share ko sa word of God. Hallelujah. Dili basta-basta, mga igsoon, mag-share ta sa pulong sa Ginoo. Pero glory to God kay siya nagapamuhat. Praise God. Ingon anak gid, mga igsoon, kung kita itugyan nato, hallelujah, kung magpagamit ta, mga igsoon, kung naatay willingness, hallelujah, nga magpagamit sa buluhaton sa Ginoo, ang Ginoo gyud magapamuhat kanato. Hallelujah. Kay ingon anak gyud, mga igsoon, ang akong naagian sa akong kinabuhi. Although nakaagi man ko sa 2019, mga igsoon, nakaagi man kog dili maayo nga proseso sa akong kinabuhi. Daw makaingon ako, mga igsoon, nga mo discourage na ko, dili na ko mga lagad. Pero unsa man hinuon, mga igsoon, diha once di ay, mga igsoon, nga makabaton kag mga pagsulay sa imong kinabuhi, diha hinuon ka, mga igsoon, tagaan kag kusog sa Ginoo aron ka makabangon. Praise God. Ato lang pamalandungon og atong basahon ang Jeremiah 33:3, mga igsoon. Hallelujah, nga ang Dios gyud nagaingon, tawgon mo lang ako og ako magpakita kanimo mga butang nga wala mo pa mahisayri. Ug mao kini, mga igsoon, akong gikuptan nga versikulo nga hangtod karon, mga igsoon, dili nako ikasaysay kung giunsa ko sa Ginoo pagbag-o, mga igsoon. Kung dati, mga igsoon, tiktokers ko, karon, mga igsoon, di na ninyo makita Sister Jenny nga nag-tiktok. Kung sa una, mga igsoon, mag-post kog mga nilad siya tan-awon, mga igsoon, pero karon, mga igsoon, to God be all the glory, giusab jud ko sa Ginoo. Dili mahimo sa tao, mga igsoon, sa pag-usab, pero tungod sa pulong sa Ginoo nga nagabuhi sa akong kasing-kasing, praise God, mao,
mga igsoon, to God be all the glory, ang Dios nagapamuhat. Mao mga igsoon, encourage nako sa tanan, padayon ta sa pagpangalagad sa Dios. Kay hapit na mo balik ang Ginoo mga igsoon, dili na kinahanglan mga igsoon nga magpaluya-luya pa ta. Ug daghan na pud gigamit sa Ginoo aron daghan makadungog sa pulong sa Ginoo. Usa na ning mga live mga igsoon. Hallelujah. Sa tanan nga viewers, padayon mo sa pagtanaw mga igsoon. Kung nabati ninyo ang kaluyahon, mga igsoon, tuguti nga ang Dios magapamuhat sa atong kasing-kasing. Tungod ni ana mga igsoon, nakaingon ko sa akong kaugalingon nga ordinary ra ko nga tao. Pero niingon ang Ginoo, you are not ordinary. You are chosen by God. Dili di ta ordinary mga igsoon nga natawo sa kalibutan. Dili di ta ordinary igsoon, hallelujah, nga nagpalakaw-lakaw lang ta diri sa kalibutan. Dili ta ordinary mga igsoon nga mukhaon matulog, hallelujah, maligo. Nga aday plano ang Dios ug purpose sa atong kinabuhi mga igsoon. Kay ang Dios niingon, you are not ordinary. You are chosen by God. Ang Dios nagpili kanato mga igsoon ug dili kita ang nagpili sa Dios. Mao nang to God be all the glory mga igsoon. Hallelujah nga kita padayon ta sa pagpangalagad sa Dios. Timan mga igsoon nga dili ikaw ang nagpili sa Dios ug ang Ginoo nagpili kanimo. Ug kana lang to God be all the glory, pastor. Okay, mga pagpangamusta nimo sa imong mga minahal sa kinabuhi, imong pangamusta. Praise God. I-greet na ko mga igsoon ang kaubanan ako sa devotional group, Ate Liling Ricorti, praise God, o si Sister Annalyn, Sister R.O. Jesus, naani siya sa Manila, o Sister Shine Magapi, maayong buntag, Sister Shine Magapi, Ate Karen, napo di siya sa Manila mga igsoon. To God be all the glory sa mga nagatanaw po sa akong live. Ate Laila Alamada, hallelujah, maayong buntag ra sa Egypt, no? Aw hapon agabi na day sa Egypt mga igsoon. Praise God. Mao ginis lang nagatanaw sa mga live mga igsoon. Praise God. Og Sister Jubilin Lantong, praise the Lord. Salamat kaayo kung karon wala sila nakatanaw mga igsoon. Ningon sila nga mo reply lang daw sila kay tulog na pud karon sa Middle East. Praise God. Og sa akong ninang diri sa Apukon, Apilo family, to God be all the glory, maayong buntag sa tanan, no? Kay nag-iyon sila nga motanaw sila. Hallelujah, maayong pagtanaw mga igsoon. Hallelujah, ang Ginoo magapanalangin kaninyo dira. Og Quadra family, praise the Lord. Sa tanan nga pamilya Quadra, happy viewing po sa tanan. Ang Ginoo magapanalangin kanato og padayon ta sa buluhaton sa Ginoo. Og Comendador family, praise God, ang Ginoo magapanalangin. Og sa taga-Mako mga igsoon, dili nako may sa isa kay daghan kaayo sila kagahapon nga naabi-abi nako, praise God. Ang Ginoo magapanalangin kanato mga igsoon nga pilo-pilo. Hallelujah. Og sa tanan nga wala na nako nabanggit diri sa Apukon sa mga bag-o nga mga members. Hallelujah. Og sa akong mama diri mga igsoon nga naminaw pud karon, Mama Lydia Riluto, og sa akong papa Isayas, maayong pagpaminaw sa tanan, og sa akong duha ka anak, Jumari Ampunan, og sa akong kamagulangan Jerome Ampunan, praise God, maayong pagpaminaw sa tanan. Og labi na gyud sa Ginoo, Lord, salamat kayo gyud sa Ginoo nga ang Ginoo nagahatag pribilehiyo kanako aron makatestify sa kamaayo sa Ginoo. Praise God. Og sa tanan nga naga-viewers, maayong pagtanaw, Pastor Ilya, salamat kayo sa pribilehiyo. Ang Ginoo magapanalangin sa imong pastor og salamat kayo nga ikaw gihatagan ko nimo privilege nga naga-testimony, no? Praise God. Wala lang nako tasa kay kung tason nako ay soon, di gyud mo human ang adlaw, no? Praise God. Hallelujah. Sa susunod na pud mga igsoon makita-kita ta ninyo, hallelujah, og sa live mga igsoon. Praise God, to God be all the glory. Ibalik nako ang dungog og himaya. Diya lamang gyud sa atong buhi nga Dios, og to God be all the glory. Back to you, Pastor. Okay na ba? Okay, salamat kanimo Sister, ang Ginoo magapanalangin kanimo tibok panimalay, ang Ginoo magapanalangin. Okay, dalay-ganog atong Ginoo. Salamat sa atong usa ka anchor woman nga aduna usab siya live streaming nga ginahimo alang sa paghimaya sa atong buhi nga Dios. Silabihan kanindot mga kaigsunan nga matud pa niya nga usa sa mga ordinary, matud pa niya ordinary ra siya pero sa dihang gipili sa Dios, o dili na nahimong ordinary kun dili pinili sa Dios. Ilabihan kanindot mga kaigsunan, o dalay-ganog atong Ginoo.
dalay ko na to ginasalamat ka ni Mr. Ginny Reloto nga ning mapanahon na usa siya nagpagamit alang sa kaymayan sa Dios buluhaton sa Dios. Ilabihan kanindot mga kaigsunan. Munang bisan unsay atong sitwasyon, bisag unsa kita, kung aduna tay willingness magpagamit sa buluhaton sa Ginoo, munang gamiton kita sa Dios. Kaya dili naman kanang mga VIP mga kaigsunan, kanang mga dagkog ranggo ning kalibutan na. O dili man na nimo sila mga basta-basta nga masugo tungod kay hilabihan kadagkog nga mga klase nga mga tao. Muna nga pang mga VIP. O, pero ning panahon ng makaigsunan ang mga kanang nasulat sa balang kasulatan ba nga gipili ko ang walay mga ubos o mga walay mga alamag. Okay, kana murag matud pang kuan kay nang pulunga para pagpakaulaw sa mga mangyalamon, pero wala man tanang pagkaulaw sa mangyalamon karon mga kaigsunan kun dili ato silang ginatahon. Pero tungod kay lisod sa nila matud pang dawaton kun tungod kay ang nagsugilon sa ila ubos sa gid sa mga katawhan. Mabitaw na sa unang kapanahonan nga nakita nila nga ang mga apostoles, mga alagad sa Dios, mga common ra gid nga mga tao, mga common, mga ordinaryo ra nga mga tao. Pero di sila matud pa nga matingala sila kay maisugon nga nagasugilon sa pulong sa Dios. Maisugon nga adi bisag unsaon taral sa hukmanan, bisag unsaon matud pa lutos, nagpabilin nga ni barog nga malikon sa kinabuhing Kristohanon. Ina na hilabihan kanindot mga kaigsunan. Muna nga ni mapanahon na usahay, di ginato matugkad ang mga pamaagi sa Dios. Pero ni mapanahon na, matingala na lang ka kay nahimutang kanina yung mga nahimutangan nga alang sa paghimaya sa atong Ginoo. Labihan kanindot mga kaigsunan mo nga dalaygon na atong Ginoo. Sa atong igsuon si Sister Otler Yenis o sa iyang real name is Ginny Reloto. Iyang the real name. O kumusta atong mga kaigsunan diyang dapita. O aduna na sa duha ka mga anak. O nga diin anak karon sila sa Davao. O iyang host pastor si Pastor Jesus Apilo. Muna iyang mentor sa pag-alagad sa Ginoo. Iyang mga ginikanan si Ginny ang iyang mama sister iya ding pangalan Sister Ginny Reloto Ampunan. Ang iya ding Ampunan na iyang apelyido karon. Og iyang bana si Brother Junard Ampunan. Good morning kanimo Brother Junard. Ang Ginoo magapalanin kanimo ni mapanahon na. Padalangin ka sa Dios. Una nga ni mapanahon na pasalamatan nimo ang Ginoo kay imong pinalanggang kapigas gamit sa buluhaton sa Dios. Muna nga salamat sa Ginoo. Muna nga ina nahilabihan kanindot mga kaigsunan nga ni mapanahon na nga naningkamot sa pagkinabuhing Kristohanon. Uban siyang ginikanan si Brother Isaias Reloto and si Sister Lydia Reloto. Good morning kaning tanan diha dapit sa Davao. Okay, ang Ginoo magapahin kaning tanan ni mapanahon na ina naka pagkamay ang Ginoo mga kaigsunan nga kutob sa makapaminaw nga panalanginan sa Dios. Mado na patoy atong usa ka bagong listener sa atong programa nga diin matud pa niya nga yang sounds yang gipakusgan mga kaigsunan. Iyang cellphone yang gibutang ag speaker kay para iyang makasilinganan maapil sa pulong kay gusto niya nga diin ang tanan gyud makabati sa pulong sa atong Ginoo. Labihan mo na pagkanindot mga kaigsunan nga ang ning mapanahon na nga atong kanunay nga pamalandungon ang pulong sa Dios kay ni mapanahon na mga kaigsunan wala nay lain pang panahon. Kay mayon ka nga ugma nako siguro maminaw ugma nako moalagad sa Ginoo kon unsa ni kining mahimo na kong inilaon sa pagha imong gusto sa imong kinabuhi pero nan mo na ning the right time nga sugdan nimo pag-alagad ang Dios, sugdan nimo pagpatalihog ang pulong sa Dios, sugdan nimo nga alagaron nga tinuod nga pag-alagad sa atong Ginoong Hesukristo. Inana ka nindot mga kaigsunan nga kung sugdan nato ang pagkinabuhing Kristohanon mo na nga malipayon nagpaabot kita sa kamalipayon nga pagkinabuhi. Muna nga also mayong buntag sa kang Sister
Ana Ayensa sa Monte. Good morning kanimo Sister Ana Ayensa sa Molde sa Molde. Morning na karon siya sa na siya sa ni okay naminaw matud pa niyang iyang mga kasilinganan giapil niya sa mga kuan kay gusto niya nga makadungog sa pulong sa Dios so iyang gipaispikiran mga kaigsunan. Namo nang inana kanindot mga kaigsunan nga ang pulong sa Dios gusto sa Ginoo nga padagaya, gusto sa Dios nga walay tao nga dili mahibalo sa pulong sa Ginoo. Kay kanang atong gipanapaabot mga kaigsunan kung masipyat gi kadana munang usa ka delikado. Muna kung masipyat ka nga dili ka mailhan sa Dios. Delikado, pinakadelikado mga kaigsunan kay wa na may lain, wa na magay laing tsansa nga makaikyas ka na ng kalaglangan sa malabot nga kapanahonan. Namo na nga ning mapanahon na atog yung siguraduhon nga ang pulong sa Dios atog yung mastuman, atog yung maalagad ang Dios kay kun di manggani mga kaigsunan mo'y pinakadakong makalilisang mahitabo sa katao. Namo na nga ning mapanahon na mga kaigsunan nilabihan kanindot mga kaigsunan nga ning mapanahon na nga ang pulong sa Dios iyang gipadagaya, ang pulong sa Dios iyang gipadungog sa tanan kay gusto sa Dios nga ikaw o kitang tanan uban sa kaluwasan nga diin gitagana sa atong Ginoong Hesukristo. Inana pagkanindot mga kaigsunan kay ning mapanahon na nga ang Dios kanunay gid nagasugilon, kanunay gid nga nagahatag og mga talambagan para kitang tanan malipayon sa umalabot nga kapanahonan. Muna nga salamat sa atong igsoon usa ka usa ka pakabatanon pero aduna na siya duha ka mga kabataan gani mapanahon na naning kamot siya. Aning kamot sa kinabuhing Kristohanon. Muna nga, usab nagpagamit usab biya sa sabulaton sa Dios. Sister Jenny Reloto Ampunan. Muna nga, hilabihan pagkanindot mga kaigsunan. Og dalaygon atong Ginoo ning maorasa mga kaigsunan. Alang nasab sa mga pagtulunan nga mo kini mo'y pagkaon sa atong espirituhanon nga bahin. Mo kini atong kalanon kanunay. Bitaw na nga murag itaw nga moingon nga dili sa kumukaw kanon bi kay nakakaon naman ko kagahapon. Pero pag abot sa buntag mangita kag pamahaw kumukaon gyapon kag kanon. Pero naiuban sad nga mga tao nga sa buntag dili sa mamahaw ang uban mo kapilang. Pag abot na sa tsorto dito na sila mukaon sa pagkaon. Pag abot sa hapon pagkagabi panihapon mukaon na sila pagkaon. Pero muna nga cycle ang kinabuhi. Balik-balik nga pagkaon kay para mabuhi, para mahatagan og kusog o dugang strength ang atong lawas. Kay kung di ka mukaon, bisan pag maingon ang uban nga magpa-slim ko be. Pero mukaon gid kanon. Kay nagkinahalag protina. Mosa nang ang pulong sa Dios. Ingon ang balang kasulatan nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kun dili sa matag pulong magulagikan sa baba sa Dios. Muna nga buhion ta. Gusto sa Dios nga kung mabuhi man kini atong lawas non nga lawas pero aduna pa hamubo ra kay nga panahon. Pero kini atong espiritu, kini atong kalag mulungtad kini sa walay katapusan. Na pero ang pinaka kuan makaigsunan kay adunay duha ka destinasyon. Namo na nga dili gusto sa Dios nga kanang duha ka destinasyon nga mapakyas ang tao nga makaadto sa usa ka destinasyon nga mao kalaglagan sa usa ka tawo. Ang gusto sa Dios nga siguraduhon gyud nga atong destinasyon ngadto gyud sa dapit nga mooy saad sa atong Ginoong Hesukristo. Kay kanang usa ka destinasyon kana sa ni Satanas uban siyang mga matud pa nga sakop mga nagasunod ngadto kaniya. Pero ang mga katawhan gilabihan kapalangga sa Dios, gipakamatyan kini sa Dios, nagpakatao ang Dios nga taliwala siyang pagka-Dios, nagpakatao siya sa kalibutan para nga ang tanan nga mosalig kaniya matud pa sa balang kasulatan dili malaglag kun dili makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Pero kung dili ta mosalig ngadto sa Dios, moingon ta nga langan-langan naman ang pag-alagara mo nang ang uban pag adunay mawali sa pulong sa Ginoo mangilaran maminaw, ang uban mas maay pa katong halas kay alirongan pa. Pero ang pulong sa Dios wag gyud nagalirong.
Pero gani kanon adunay mga balak-balak, adunay mga kwan dito lirong ang mata. Pero wala sila magslantaw nga diin mo'y mudala ngadto sa wala nagipagkatapos nga kinabuhi. Inana kanindot makaigsunan, kabita na nga usa ka komparasyon nga ning high-tech nga kaymanan ning mga panahon na. Aduna ko'y nakita nga labihan pagka niabot na mga almost ang uban nanay 100k ka mga naga-view live pag yun, ang uban niabot og 20k nga naga-live og view. Pero unsa ang mga gaming, ang mga dili matud pa nga uban mga business dito hilabihan ang mga viewers. Pero ang mga naga-view sa pagwali nga mauntay mulungtad sa walay katapusan, anarin taon uban maabot lag 100, uban 50, uban ang naga-live pag yun nga viewing nara sa mga 20. Pero mo'y pinakanindot, mo'y pinakamaayo nga diin usa ka matud pa nga muhatod ka nato sa wa lagi pagkatapos. Pero mo lagi nang ingon si Apostol Pablo ba nga siya kay nakasabot man siya mo nang wa siya magatingo sa mabutang makita kay ang mabutang makita lumalabay lamang. Pero ang mabutang nga dili makita mo kini mulungtad sa walay katapusan. Pero ang tao ning mapanahon na ang realidad gid mahitabo sa tao yang matud pa nga pagto ang iyang kwan to see is to believe. Muta nga si Tomas sa unang kapanahonan murag nakasubay-subay ta sa kinabuhi kinaihan ni Tomas nga ingon sa di ko mo to gawas kon kini akong mga tudlo igatusok ngadto sa bangag siyang kilid una ginagyan sa bangkaw ahya pa ko mo to muto nga giuban to si Tomas giuban sa panahon sa serbisyo nila ug dito ni sulod ang atong Dios sa walay abli-abli ang pultahan ningon ang Ginoo ang kalinaw magauban kaninyo. Tomas, kay ay karabaday mo tuog sa diyang makita nimo bulahan ka tong mga tao nga naga tuo sa wala makita. Ug dito dayon nakapangay isag pasaylo. Dito sige ihikap ang imong kamot. Kay ang realidad sa tao, ang gusto ra gid sa tao kana ra gyud makita. Mobita ning mapanahon nagipasundayagan ta sa kalibutan hilabihan kanindot mga talan-aon munang imbes mamalandong ta sa pulong sa Dios dito na hinungta makapamalandong sa atong mga kita. Muna ning mapanahon na nga sa dihang ang mga viewers hilabihan ka daghan kay naga-view sa mga kanang palingaw-lingaw sa mata sa kinabuhi sa tao pero ang pulong sa Dios gidismaya o gidisregard sa mga katawan. Pero ni mapanahon na nagpabilin ang gugma sa Dios kay gusto gid sa Dios nga ang tanan mahimong magmalipayon ang tanan nga makakabot sa kinabuhi nga walay katapusan. Inana ilabihan kanindot makaigsunan mo na nga ni mapanahon na atong paningkamutan nga kining atong nahibilin nga kinabuhi ato kining gamiton alang sa pagimaya sa atong Ginoo ato kining gamiton nga samtang aduna pa kita kinabuhi dal atong alagaron ang atong buhi nga Dios. Muna nga ning mga panahon na makaigsunan atong pagtulon-an nga samtang nagapaabot kita sa Dios. Kinahanglan nga atong dawato nato ang Dios nga mong atong manluluwas munang atong ginakuhaan og meaning kining rapture. Ang rapture adunay pag matud pa paginolsor, adunay pagdawat, adunay mapag-ampo, adunay pagsalig, adunay pagsabot, adunay pagpakataw gikan sa daot gikan sa daang kinabuhi. Magpakataw mo nang gingon sa Balang Kasulatan, gawas kon mataw ka sa tubig ug sa espiritu, dili ka makasulod sa gingharian sa langit. Muna nga kinahanglan nga munang ginatawag nga born again. Pero matud pa sa uban nga di sila ganahan ka ng pulong born again. Okay, sa may mong relihiyon, born again. Di sila kay ganahan. Pero wala sa masayod, nga ka ng born again, gikan sa dautan kinabuhi, ngadto sa bagong kinabuhi. Munang nataw pag-usap, kay nga ng Balang Kasulatan, gawas kon, mataw ka sa tubig ug sa espiritu, dili ka makasulod sa gingharian sa langit. Na kung di ka mataw sa tubig ug sa espiritu, ang imong daang kinaibuhi, imong daang kinaiyahan magpabilin mo na nga ingon ang Ginoo, wa ko ikaw ikayla. Pero ni mapanahon na makaigsunan hilabihan kanindot ang pulong sa Dios nga mga magwalig gikan sa kabuntagon ngadto sa kagabion gipadagaya sa Dios para walay tao nga di mainosente sa pulong sa Dios, walay tao nga maignorante sa pulong sa Dios. Muna matud pa dinhi sa pinadayagdos-dos, nasayod ako sa imong mga nabuhat
sa imong paghagok o sa imong pagantos o nga ikaw dili makapailog sa dautan nga mga tao hinunog ginausisa mo ang mga nanag-ingon nga sila mga apostoles apan dili di ay og nasuta mo sila nga mga mini muning kinabuhi ni Juan ni Apostol Juan nga diin usa ka dito sa pinadayag nga gipadaygan sa Ginoo nga diin ang kinabuhi ni Juan nga adunay mga tao sa unang kapanahon nga nagpaka-apostoles pero di ay mga mini nga mga apostoles kay ginang ginatuis ang pulong sa Dios muna ang hantud ni mapanahon na makaigsunan adto naghapoy mga tao nga naisama gihapon sa unang kapanahonan nga nahimong mga mini nga mga magtutudlo kay nganong nahimong mga mini nga dili sila modawat nga si Kristo mao ang Dios munang usahay nga adunay mga daghang mga pagtulunan makaigsunan nga kanang ginon sa pinadayag ba kung di ang may baluan ang dili iya sa Dios kay di man magpatalinghog dili magpatalinghog sa Dios dili magpatalinghog mutuman sa kabubuton sa Dios muna nga di pagid nila dawaton munang ginatawag nga mga antikristo nindot kay mga pagkapulong pero bisag unsaon nila pagpanindot sa pulong kung dili nila dawaton nga ang Dios nga mo nga atong personal ang manluwas mo nga atong Dios magpabilin nga mangitngit ang ilang mga dalan muna ni mapanahon na makaigsunan ng balang kasulatan kompleto gayon parang ang kinabuhi ang kanang gisaad sa Dios atong madawat muna nga inana kanindot mga kaigsunan muna nga matod pa dinhi sa pinadayag 2:3 nasayod ako nga ikaw nagaantos og nagapailog tungod sa akong ngalan o nga ikaw wala abotag kataka muna nga si Juan usa ka alagad sa Ginoo nga diin taliwala sa daghang mga problema nga iyang gisagubang pero nagpabilin siya nga nagmapailobon muna nga gihatagan siya mga pagpadasig sa Dios mga panan-ahon nga para ang iyang kinabuhi ni Apostol Juan nga mahimong makapadayon muna bito atong testifier karon ingon sa nga sa una kuno ingkod tindog lang siya diya sa balay alampuanan simbahan na pero wa siya matug nga wa niya matugaw wala niya mahibaluin ning mga panahon nga usa nasab siya sa gigamit sa bulaton sa Ginoo ngani kagabi iyang ingon nga adunay mga tao nga nakadawat sa bautismo pinagi sa ngalan sa Ginoo tungod lang pinagi sa iyang programa mga kaigsunan inana ilabyan kanindot mga kaigsunan nga ning mga panahon na nga ang mapulong sa Dios nagtawag sa tanan para ang mga tag-usa magmadasigon sa kinabuhi sa pagkinabuhing Kristohanon munang gusto sa Ginoo muna nga ni mapanahon na dili nato usikang kapanahonan nga samtang nakasugod ta sa pagalagad sa Dios samtang nadawat nato ang kapasayloan sa masalat padayunon nato ang pagkinabuhing Kristohanon kanang mga daotang mga buhat kanang mga lingaw-lingaw sa kalibutan nga din makaingon ta nga murag kuan ra man pawala sa stress oy mga kaigsuonan basig nawala imong stress pero ihulog ka ngadto sa linaw nga kalayo delikado ang imong kaimtang kun ma-stress ka man sangpit ngadto sa Dios awita ang mga alangit ng mga lawiton kay diha ang tinuod nga mawala ay imong stress marilib ang imong mga problema sa diyang madawat nimo sa diyang mabati nimo ang balang espiritu sa diyang mabati nimo ang presensya sa Ginoo tinuod gid nga mawala marilib ang imong stress kay imong kabugat sa kasing-kasing pag-anon kana sa Dios pero magimaya ka ngadto sa kalibutan gamiton imong talento ngadto sa kalibutan delikado mga kaigsunan nga siguro makayon ka nalipay ka ning mapanahon na pero sa wa nimo mabantay nga ihulog ituklod ka man diay ngadto sa kalaglagan pero ang presensya sa Dios kuhaon ka sakmiton ka gikan sa kalaglagan ug ibutang ka sa Dios sa dapit nga wa nagyoy matud pa nga kasakit muna sa atong nagahalad karon nga ang Dios nga mopadayon sa pagalagad kay wa nay kasakit wa nay paghilat dito sa ulahing mga adlaw sa dapit nga atong kapadulngan hilabihan kanindot kay meaning sa mga alawiton mga kaigsunan muna nga inana kanindot mga kaigsunan nga kung ang atong pagkinabuhing Kristohanon adunay pagpaningkamot gikan sa mga live nga mga testimony ug live nga mga pag-awit ngadto sa Dios diha ta mapanalanginan munang malipayon kitang mualagad sa atong Ginoo matod pa dinhi sa 4 sa pinadayag 2:4 nasayad ako nga ikaw nagaantos og nagapailob tungod sa akong ngalan og nga ikaw wala na abutag kataka muna usahay nga kita sa atong pagkinabuhing Kristohanon usay mapulan kita matod pa sa uban nga dugay naman ang
pakapulo nga hapit na mabalik ang Ginoo. Una nga matay na lang to akong mga lolo ug mga lola, pero mga kaigsunan, ang pagbalik sa Dios wa gyud nimo hibaloi. Kay kanang kamatayon usa naman ka punto nga diin gikuha na imong kinabuhi, munang usa ka pangandaman. Usa ka pangandaman kanang atong pagtaliwan ning kalibutan na, kay kung mutaliwan kita ning kalibutan na puno sa pagpakasala, munay pinakadelikado. Pagtaliwan na nato ning kalibutan na, ug ang pagbalik sa Dios, munay atong pangandaman, munang preparing for the Lord's return. O dili physically totally nga mobalik ang Ginoo, pero kanang kamatayon. Kay wa na may lain, ang paginulsol, ang pagbiya sa kasalanan sa diyang aduna pakitay kinabuhi. Muna nga adunay mga pag-antos kung adunay mga problema ning kalibutan na antoson ta pinagi sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Ug matod pa sa 4 nga bato kanimo adunay ako'y ikasumbo nga mao kini nga imong gibiyaan ang pagigugma nga diha kanimo kaniadto. Muna nga usa ka delikado kung ang atong pag-alagad sa unang kapanahonan madasigon ta, pero kung biyaan nato mo'y pinakadelikado. Pero kung mupadayon kita sa pagkinabing Kristohanon, mo kanay pinakanindot mga kaigsunan. Kung matod pa ni Apostol Juan sa Pinadayag 2:9, nasayod ako sa imong kasakit o sa imong kakabos, o mo nang sugilon sa pananawon sa atong Dios nga tukanguhan, nga adunay siya makasakit, adunay siya kawaladon kakabos sa kinabuhi, pero nahantod matod pa nga nakikatubang siya nga to sa Dios pinagig pananawon, o gilipay siya sa Ginoo. Matod pa apan dato ikaw o munay kambyo sa atong Ginoo, o taliwala siyang kasakit, taliwala siyang kakabos, apan giginan siya sa Dios, apan dato ikaw. Og sa pagpasipala kanimo sa mga na nag-ingon nga sila mga Hudyo, apan dili di ay hinuno sinaguga sila ni Satanas. Bunag si panahon ni Juan hinigugma o Apostol Juan nga na siyang pag-alagad, siyang pagkinabuhing Kristohanon, agibilanggo siya. Mo bitaw nga panahon nga si Ginoong Hesukristo nagawali na, nagaubad sa mga apostoles, lutong ingon siya nga siya na ba? Ingon din si Ginoong Hesus nga igna nga nangaulian na ang mga buta nakakita na, ang mga bakol nakatindog na. Muna kay naapil na kuan ba na biktima siya sa iyang mga kauban o sa mga tao nga nagpakahudyo, pero di ay matod pa sa pulong sa Dios sinagugas sila ni Satanas. Adunay mga kaigsunan mo bitaw na sa panahon kang Ginoong Hesukristo, adunay mga tao nga libuan ka mga tao, baga nga mga tao nga kasulod-sulod sa iya, pero dili tanan to nagapanalanginan, dili to tanan nga giganahan sa gihimo sa Ginoo. Kay nganuman adunay mga tao nga nag-igo lang nagasunod-sunod kay naniid sila kung kano sa sila makabinta para taralon sa nila ang Dios ngadto sa hukmanan, montong nga dili tanan gipanalanginan. Adunay lamay nangitag panahon kung kano sa kanila dawnon sa imong kinabuhi. Muna ni mapanahon na makaigsunan, aduna man tay daghan sa mga viewers ni mapanahon na makaigsunan nga ngita lagsipyat ilang ipangita, pero salamat sa Dios ni mapanahon na makaigsunan kung aduna may inana nga kinaiyahan sa tao nga usa ikaw nga gipalangga gihigugma sa Dios, nga ang imong batuon nga kasing-kasing pahumukon ka na sa Dios ug hangtod sa diyang mahumok sa Dios, usa ikaw nga gimahal ug gihigugma sa Dios nga pasination ka sa talagsaong nga kalipay sa imong kinabuhi. Inana ilabihan kanindot mga kaigsunan, matod pa dinhi sa Pinadayag 2:10, ayaw kalisangi ang mabutang nga sa dili madugay imo nang pag-aantoson, tan-awa ang uban kaninyo, hapit na ibanlod sa yawa ngadto sa bilangguan, aron masulayan kamo ug pagasakiton kamo sulod sa napulo ka adlaw himua ang pagkamaunungon kanako bisan pa sa kamatayon, ug hatagan ko ikaw sa purong-puro nga kinabuhi. Ilabihan kanindot mga kaigsunan, muna nga sa kinabuhi sa unang mga alagad sa Ginoo, ang uban dili gid lalim mga kaigsunan ilang nahimo. Tungod kay ang uban matud pa sa kuan nga ay banlod na ngadto sa bilangguan, ang uban bisan kamatayo na, pero ingon ang Ginoo, himo ang pagkamunungon kanako bisan pa sa kamatayon,
ug hatagan ko ikaw sa purong-purong nga kinabuhi. Munang gingon sa balang kasulatan ba nga, kay alang kanako ang pagkabuhi mo si Kristo ug ang kamatayan kadaugan. Muna kung mamatay man kita pinaagi sa buluton sa Dios, ingon ang pulong sa Ginoo purong-purong nga kinabuhi ang nagahulat. Kay hatagan kita sa Dios sa purong-purong. Mo sa unang kapanahonan nga bisan tuod nga nasinati nila nga gibilanggo sila sa wais hustong sa pagkasumbong, walay hustong sala, pero nagmalipayon nang gihapon sila ng alagad. Kanagid ang kinabuhi na Apostol Pablo makaigsunan ni labihan. Bisan tuod nga siya bilangguan, wala gid siya nagmahay, wala gid siya nagingon nga sa mo kasading kinabuhi. O sa una ako'y maglulutos, karon ako na hinoy gibilanggo nga wala insaktong pasikaranan, pero iyang gikalipay ang tanang mga panghitabo siyang kinabuhi. Muna sa atong kinabuhi karon, dili kita makaikis sa mga maling akusasyon sa kinabuhi, pero atong kanunay pasalamatan pasidunggan ang Ginoo. Kay ngon ang pulong sa Dios, himua ang pagkamunongon kanako bisan pa sa kamatayon ug gatagan ko ikaw sa purong-purong nga kinabuhi. Ilabihan pagkanindot mga kaigsunan. Kay ning mapanahon na makaigsunan ang atong pagkinabuhi, kinahanglan magkinabuhi kita nga moy uyon sa kabubuton sa Dios. Kay kung magkinabuhi kita nga moy uyon sa kabubuton sa Dios, makapadayon kita ug makabot nato kanang gisaad sa atong Ginoong Hesukristo. Mo na'y pinakanindot makaigsunan. Mo na nga sa dihang atong dawaton nato ang Dios ug dawaton nato ang problema mga pagsulay sa kinabuhi ug alagaron nato ang Dios. Bisan pag matud pa sa uban nga bisan pag ibala sa kanyon. Labihan. Mo na nga panahon kang Daniel, sa diyang giakusahan siya. Yawa magi makita sa mga tao nga kay tungod kay si Daniel usa ka palangga sa hari, na iyang mga kaubang mga opisyalis sa gingharian wala nalipay. Na murag nasina sila ba? Mabitaw na nga kung anak ka sa usa ka kompanya, lagi mga tao nga masina sab sa imo. Bisan wala ka maghimog sala ngadto kanila, bisag wala nimo hilabti mo nang adunay mga tao maghimo-himog mga istorya. Mo nga dili ganahan. Muna si Daniel usa ka buutan, masimbahon nag-alagad ngadto sa Dios ug tungod siyang pagkabuutan ug tungod siyang pagka-Dios nun, palangga kay sa sari, paborito sa sari. Ug ang iyang mga kaubang mga opisyalis wala gid gaganahi. Motong nagkahiusa sila nga ilang daonon ang kinabuhi ni Daniel ug hangtod daghimo sila balaod nga kay wa man sila makita nga mahimong bikil ngadto kang Daniel, pinaagi lamang sa pag-alagad ngadto sa Dios. Munang naghimo sila balaod nga dili na wala nay pwede nga mo simba, wala mo ampo sa laing Dios gawas kining atong himuong balaod. O dito ra ta mo punting o dito na wala ang kabantay ang hari nga diin giakusahan na day si Daniel ug dito napirmahan ang balaod nun ug dito si Daniel sa kadiyang nakita niya nga naghimog balaod nun nga walay laing di na pwede makaampo ngadto sa laing mga Dios gawas sa ilang gihuna-una. Pero nasayod si Daniel nga ang Dios nga iyang lagaran tinuod nga mo'y nagabuhat sa langit ug sa yuta. Motong wa niya gikalisangi bisan pag niadto nga ang sanksyon sa mga balaod ihulog ngadto sa langob sa leon. Wa niya gikalisangi ang mga maisog nga mga leon. Ang iyang gikalisangan kung malayo siya sa presensya sa Dios. Munang nagpabilin siyang mga inampuon. Munang ginablihan niya mapultahan katong mga espiya, agi yang giwagit sa mahadlok nga adunay mga espiya ngadto kaniya. Nagampo siya sa tinud nga mga pag-ampo ni luhod siya sa tubangan ngadto sa Dios ug nagampo ngadto sa atong Ginoo. Ug dito ni sanksyon gyud ang balaod. Pero unsa? Sadang gitambog si Daniel sa langob sa leon, ang katong mga maisog nga mga leon, katong mga kusgan nga mga leon, gipahimong lumo o gipalumo sa Dios ug nahimong security ni Daniel nga dili mahimong magasgasan si Daniel sa mga laing mga mananap. O dito nag-security ang mga maisog nga mga leon ngadto kang Daniel. Og dito dayon ang hari hilabihan ka matud pa nga subok kay hari. Og dito matud pa nga ang iyang mga patulunggon wala gipatingog sa hari kay nagaampo siya, nag-apil na hinog ampo ang hari nga luwason si Daniel. Og pakasayong kabuntagon ni Susi ang hari ngadto kang Daniel, nisinggit ang hari, oy Daniel, giluwas ka ba sa imong Dios? Nisinggit dayon si Daniel nga mabuhi ka o hari. Kay ang Dios giluwas niya ako, hilabihan kanindot mga kaigsunan. Muna nga diha sa kinabuhing Kristohanon, sa diha sa tinuod nga pag-alagad, bisang pagnana ka sa baba sa kamatayon,
Kung ang Dios uban kanimo, walay ni bisan kinsang makapasipala diha kanimo. Hilabihan kanindot mga kaigsunan, ug dito dayon ang katong mga taong nagakusa ngadto kaniya, bisan gani ang pamilya datong nagakusa ngadto kaniya, giapil og tambog ngadto sa langob sa leon. Unsay nahitabo mga kaigsunan, dito pa sa baba sa langob, giwatas-watas na gigunog, gibungkag, gigunog ang mga lawas sa mga taong nagakusa sa alagad sa Ginoo. Munay na kanindot mga kaigsunan, si Daniel wagid nagiyon nga, Senyor Hari, luwas sa ako wala, kundili nagampo si Daniel sa Dios nga iyang gisaligan nga mo'y nagabuhat sa langit ug sa yuta. Muna ni mapanahon ang makaigsunan, bisan na nakita sa baba sa kamatayon, apan kung tinud-on nato pagalagad ang Dios, tinud-on nato pagalagad ang Ginoo, luwason kita sa Dios. Inana kanindot makaigsunan, hatagan kita sa Dios og protection, 100 protection, bisan kung malisang ang libuan ka mga tao ning kalibotana, kung nakaingon ang kamatayon na si mong kiliran, ingon ang balang kasulatan, mapukan man ang libuan ka mga tao sa imong kiliran, pero diha kanimo, diha sa mga anak sa Dios, dili ka na moabot ngadto kaniya, dili ka na moabot ngari kanato. Hilabihan kanindot makaigsunan. Muna nga dalaygon og dalaygon atong buhi nga Dios ning maoras sa makaigsunan, nga ang pulong sa Dios kini makapahatag kalipay kalikon sa matag usa kanato, nga ni mapanahon na alagaron tagyod ang Ginoo. Kay ingon ang balang kasulatan nga himua ang pagkamunongon kanako bisan pa sa kamatayon. Hilabihan kanindot may kaingon ang pulong sa Dios, ug hatagan ko ikaw sa purong-purong nga kinabuhi. Akong Diyos, ug kalipay ko. Nanat dalaygon og dalaygon atong Ginoo, salamat makaigsunan makahigilaning mga panahon na nga ang Ginoo gayod nagahatag kanatong dugang kalig-on kadasig sa kinabuhing Kristohanon, ngani mapanahon na makapadayon kita sa pagkinabuhi nga muy uyon sa kabubuton sa atong Ginoo Kristo. Also, salamat og happy birthday to kang Sister Ima Hasmin Calabroso. Good morning kanimo Sister Ima. Panalangin ka kanunay sa Dios ni mapanahon na, atagan ka kanunay sa Dios sa kusog kabasko guban sa mugting pagpanimalay. O kang Sister Otler Ines matupan ni amin o kang atong testifier, salamat sa Ginoo. Kang also happy being ato kang pastorata sinat Timpo Kadra Apilo, matupan amin, glory to God, hallelujah. Hilabihan kanindot mga kaigsunan. O kang Anasil, good morning matupan amin, Pastor Alberto matupan ni amin. O kang matupan Anasil inantay matupan ni hallelujah, praise God. O Miriam Ibanez, okay, salamat sa inyong makanunayan ilahop. Tikson, okay, salamat. O si Miriam matupa is watching but I'm late, replay ilan lang ko. Inanakan nindot makagsunan kay tungod kay adunay atong replay. Miriam Tarimot sa Ibanez matut. Miriam matpat pa, good morning Pastor Elias and to all avid viewers and God bless, keep safe everyone. Okay, salamat Pastor Alberto Siman. Okay, salamat sa yung makanunayang pagsunod ni atong bulaton ang Ginoo magapanalangin ni mapanahon na matutpan ni Sister Miriam, amen, praise God. Og ilahop ang matutpan ni amen og kang okay, salamat sa iyong mga sign ang Ginoo magapanalangin kaning tanan ning mapanahon na. Og Sister Leah Maputol, happy being kaning Sister Leah Maputol, og salamat sa inyong madasigon nga pagkinabuhing Kristohanon matutpan amin, hallelujah. Matutpan ni Sister Anasil og kang okay, Sister Miriam Tarimot sa Ibanez, okay, kang Sister matutpan amin maasahan jud atong Ginoo sa tanan nga oras ug panahon. Hilabihan mo ina na kanindot makaigsunan. Also kung Pastor Conrado Isito, good morning kanimo Pastor. Ang Ginoo magapanalangin kanimo usasab sa atong mga mabtikon nga anchor man sa Kahasbohon. O Pastor Conrado Isito, dalaygon atong Ginoo si Conception sa Ibaw. Okay, salamat ang Ginoo magapanalangin. Og Sister Jima Nazarino, amen, hallelujah, glory to God. Okay, salamat kanimo Sister Jima Nazarino, ang Ginoo magapanalangin uban sa imong tibok panimalay panalanginan sa Dios. O kang Otler Yenes matupay amin, okay, dalaygon Pastor Alberto. O kang Sister Ruth matupay Mr. Ruth, okay, mayong buntag Pastor Elias lutaw sa tanang viewers, God bless us all. Okay, salamat kanimo Mr. Ruth. Ang Ginoo magapay Conception sa Ibaw matupay niya. Salamat kay Pastor Elias ito sa mga pulong ilabihan, okay, sa mga pulong nga naghatag kadasig. God bless you more. I'm so blessed. God bless us all. Nalainan nagbad kanindot makaigsunan nga atong pagkinabuhing Kristohanon kanunay nato isandig kanto sa Dios. Sister Miriam matupag, God bless you Pastor Elias always uban sa tibok mong pamilya. Hilabihan pagkanindot makaigsunan og dalaygon atong Ginoo. Salamat sa mga kagayonan nga gihatag sa Dios ni mapanahon na kanunay natong daygon
kanunay atong alagaron ang Dios, ang atong mapagsalig ang atong kasing-kasing punting kanunay ngadto sa atong buhi nga Dios, kay diha sa atong buhi nga Dios ana ang tinod nga direction, tinod nga padulngan sa katao. Ila na ilabihan kanindot mga kaigsunan. Muna ni mapanahon na. Nga doon na makay kabugat sa imong kasing-kasing. Sangpita ang Dios. Kaya ang Dios andam kanunay nga mupagaan sa imong kasing-kasing. Kung aduna ka may stress ni mapanahon na mga kaigsunan, dayga ang atong buhi nga Dios. Pinagi sa mga langit ng mga lawiton mga kaigsunan. Pinagi sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Kay kanang tanang mga stress imong kinabuhi, i-relieve ka na sa Dios. Kay ang Dios walay imposible diha sa atong buhi nga Dios. Inana kanindot mga kaigsunan og also kang Pastora Aileen Timario, good morning kanimo dia Pastora, ang Ginoo magapanalangin kanimo di mapanahon na uban sa Mr. Vivian Matopamins o kang si Jennifer Tanasas Nasilia, good morning kanimo dia Jennifer, ang Ginoo magapanalangin kanimo uban sa mong tibok pa ni Master Aida Dagdigan, ang Ginoo magapanalangin kang Pastor Conrado Matopag, good morning Pastor, og sa tanang watching sa tibok kalibutan, God bless us all. Okay, salamat kanimo Pastor Conrado o kang Pastor Aileen matupad amin o kang Sister Aida Dagdigan matupad amin. Our identity is Christ, ang atong pagkamatarong o pagkabinalaan mo na pinakanindot mga kaigsunan. Sister Brother Sister Jennifer tanas matupad niya nga praise the Lord, hallelujah. O kang Sister Aida Dagdigan matupad niya glory to si Jesus Christ, mao latid og sukdanan sa atong pagpadayon sa pag-alagad sa tutok lang takang Kristo Jesus. Colosas 1:17 mo'y atong bulahan nga paglaom nagahulat sa atong okay pagpadaya Episyo 6. Okay dalaygon na to. Salamat kanimo Sister Aida Dagdigan, ang Ginoo magapaling kanimo sa imong mga supporting versikulo. Sister Vivian matupang glory to God, hallelujah. Sister Marcel Caport okay sa imong mga sign of love. Okay dalaygon na tong Ginoo nagkaanam magkahagipot atong mga panahonan mga kaigsunan tungod kay limitado ra masad ang atong programa kay tungod kay aduna say pagpaningkamot pagpanarabaho ang matagusa mo nang adunay limitasyon ang atong programa. Apan ni panahonan makaigsunan nato ang pulong sa Dios nga kanunay nato bation ang presensya sa Dios, kanunay nato bation ang pagkamay sa atong Ginoong Hesukristo. Ug dalaygon atong Ginoong mag-aampog kita lang sa pagtapos sa atong minubugong abulaton. Kanimo labing gamhanan silimbahon nga Dios walay katapusan. Salamat kay Ginoo Dios sa imong magrasya. Salamat kay Dios nga ikaw naguban nagatabang kanamo. Salamat kay Dios nga ning mapanahon na nagpabilin ikaw nagapanalangin sa matagos sa kanamo. Utang namo nga naha kanimong tanan ang among kinabuhi. Utang gayud namo ang among kinabuhi diha kanimo. Laygon ikaw tabangan mo kaming tanan. Buligan mo kaming tanan nga makabarog kami nga malikon, makalahutay kami hangtod sa imong pagbalik, makaplagan mo kami nga nagahimo sa pagkamatarong pagkadusnon. Ayaw kami pasagdi nga ning nahibili namo nga kinabuhi, ning nahibili namo mga adlaw nga kanunay kami magadalayg diha kanimo, kanunay kami nga mag-aalaga diha kanimo, ang among kinabuhi Ginoong Dios, amo kining gamiton alang sa paghimaya diha kanimo. Amo kining gamiton Ginoong Dios nga mahimaya ka kanunay sa among kinabuhi. Kay ang utlanan ang katapusan sa among kinabuhi kung kanunay kami makapasidungog diha kanimo, kanunay ang among mga dalan subay sa imong kalagdaan, subay sa dalang pagkamatarong among kaltapusan sa mong kinabuhi ning kalibutan na nagdala kini kadaugan. Salamat ug salamat Ginoong Dios nga ni mapanahon na tabangan mo ang tanan. Amo makaigsunan ni mapanahon na ana sa kauga, ana sa kawaladon, ana sa mga problema, lipayon mo ang tanan, panalanginan mo ang matagusa, ug katong adunay kalayhon dasigon mo ang matagusa. Ning mapanahon na Ginoong Dios, panalanginan mo, tabangan mo Ginoong Dios. Ang uban adunay stressful nga kinabuhi ning panahon na ikaw magapanalangin Ginoong Dios, kuha ang tanang stress, ilisi kini sa imong presensya ug sa ingon na Ginoong Dios ang tanan magmalipayon nga magapadayon sa pagkinabuhing Kristohanon. Laygon ikaw sa katapusan, tabangan mo ang matagusa, buligan mo ang matagusa. Ang makaigsunan mo FW nga ni mapanahon na hilabihan ang ilang kabisi, silang pagpanginabuhi, silang pagpanarabaho, ikaw magapanalangin hatagan mo sila sa dugang kalig-on sa kinabuhi, dugang ligong strength sa panglawas. Ikaw magapanalangin kanunay mo Ginoong Dios, proteksyonan, tabangan mo ang tanan lang mga pagpanginabuhi, pagpanarabaho. Ikaw magapanalangin magatabang. Kaya di alam kanimong tinuloy kabulahanan. Bisan pa Ginoong Dios sa tanan kutob sa nagapaminaw, kutob sa mabot ning mapulong panalanginan mo Ginoong Dios nga usab sila kitang tanan, kaming tanan nga uban sa marcha sa kaluwasan sa panahon sa imong pagbalik. Laygon ikaw og mamandamo ng matagusa
kun motaliwan man kami nin kalibutana, magmandamon ang matagusa ug madawat sa matagusa kanang gisadi mong kinabuhi nga walay katapusan. Daygon ikaw pasalamatan ikaw pasidunggan ikaw kay dihala mo kanimang tinuod kabulanan, dihala mo kanimang tinuod nga kalauman sa kinabuhi. Busa ni panahon na ginundos, amo kang daygon, amo kang pasidunggan, amo kang himayaon sa walay katapusan. Ikaw magapanalangin, bisan pa ginundos ang makaigsunan nga magasugod na usab ning magpagpanarbaon, ning sa iyong kabuntagon ikaw magapanalangin natagan mo kanunay sa kusog ka baskog. Ikaw magahatag og kalikon kadasig sa pagkinabuhing Kristohanon. Laygon ikaw sulay katapusan, katong nakasugod na sa pag-alagad, makapadayon sa pag-alagad, hangtod sa kinutubang gutlo sa kinabuhi. Tabangan mong tanan, katong mga dalan nga nakalihis pa nga panahon na, ikaw magapanalangin nga makasubay na sa dalan sa pagkamatarong, nga makasubay na sa dalan nga mo'y ang direksyon, ang padulngan kanang kinabuhi nga walay katapusan. Tabangan mong tanan, tungod kay ang tanang makatawhan imong gimahalog ipalangga, dili nimo gusto nga adunay mga tao nga mahimong malaglag mo ning mga pulong ning mga panahon na imong gipadagaya para ang tanang mga katawan makasalod si mga pulong, para ang tanang katong nangaluyahan madasig ng mga panahon na para ko itong mga katawhan nga naisalag sa dalan makabalik sa dalang pagkamatarong. Dahil ikaw pasalamatan ikaw pasidunggan ikaw, tabangan ug tabangan mo kaming tanan nga bisan pa ginundos ang mga magwaligikan sa kadlawon ngadto sa gabion padalanginan mo, hatagan mo kalam kay balo, hatagan mo kanunay sa kusog kabaskog sa paglawas. Panalanginan mo isan pa mga audience kinundos, ikaw mga panalangin nga ang matag usa magbadasigon sa kinabuhing Kristohanon. Dahil ikaw ning mapanahon na ang kalinaw kaw sa imong magahari bisan pa ginundos mga doctors, mga nurses nga nagatiman sa mga adunay balatianon, hatagan mo kanunay sa kusog kabaskog. Mga kapulisan kasundalon nga naga-implementa sa baladnon, hatagan mo kanunay sa kusog kabaskog. Bisan ang nagadumala sa panggobyerno, hatagan mo kanunay sa kusog kabaskog gikan sa pinakaubos ngadto sa pinakatasutong sa katilingban. Tabangan ug buligan mo ang tanan. Ang nagatiman sa justisya kangayan, Supreme Court down to lower court, ikaw magapanalangin magatabang sa mata ko sa daygon ikaw pasalamatan ikaw pasidunggan ikaw dalam kanimang tinong kabulahan kalauman sa kinabuhi. Usa kanunay kami nagmasaligon diha kanimo pinagi sa mong gamahanan ngalan sa ngalan ni Jesus. Okay, dalagon natong Ginoo. Salamat imong orasa sa kamuntagon nga Ginoo kanunay nagaban ng magatabang sa mata ko sa kanato.